LPA nga nahimutang sa sidlakang bahin sa Mindanao, posibleng mamahimong usa ka bagyo sa musunod nga 24 oras matod sa PAGASA. Katapusan kining nasigpatan mga 190 kilometers east-southeast sa Tagum City, Davao del Norte. Matod sa PAGASA, kung mamahimo kining bagyo, pagatawgon kini og bagyong Kerubin ug posibleng mutadlas kini sa kayutaan sa Mindanao ug mogawas sa Zamboanga area ug muagi sa Sulusi sa paggawas niini sa Philippine Area of Responsibility karong Domingo. Subay niini posibleng maapektuhan sa trough sa bagyo ang Southern Visayas. Apan matod sa PAGASA, dili angayang mukumpiyansa kay gawa sa presensya sa bagyo, posibleng mupaduol usab sa Visayas ang shear line. Isang critical Friday and Saturday. So mag-expect ta og heavy to intense nga mga pag-ulan by Friday as Central and Western Visayas and moderate to heavy sa Sabado and then improving yung weather condition nato sa Sunday.